Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Dili. Adto ko sa kwarto ni Piolo. Kay basig na asiya. Unsa imong gibuhata sa lawak ni Daddy? Papi! Hala, di magagikan. Hoy, ganina ra ba ako nangita ni mo ay? Nakatuog na lang ko kay dugay man kay kami balik. Wala gyud ko ni mo pauban na. Asa di mo adto oy? Kunin mo tubaga. Papanin mo tubaga nga ako pangutana. Kung nagunsa ka diha tungod sa lawak ni Daddy, anong gisandig nimo ang imong dunggan sa putahan? Ay, may gipaminaw ko. Unsa? Unsa man? For adults only. Unsa? For adults good. Kada pang kuan ba? Ay. Basta oy, nakasabot talaga ka ana. Kada pang kuan. Kanang ay, kapuyag explain oy. Mas dali magpasabot kung may pakapin nga aksyon no. Ali. Uban ako sa akong kwarto kay adto ta dito pasabton. Dali pa. Kubil, Aksyonan na to. ayaw ko guyura. Ganahan mo ka magkasabot. Uban ako. Kay i-explain ako og tarong ni mo dito sa akong kwarto. Ang akong nadungog diha sa sud sa kwarto sa imong amahan. Unsa? Dali. Uy! Boy, ikaw kulubin. Ali na pa. Ani. Pagilom sa... Ganang kaghilom. Unya glamian ako. Hala ka, sabaan day ka nako. Kung pananglit ba ka naman... Kutapunan ng akong pakbo. May gusto kong klaruhon sa pagpaminaw. Ay pagsaba. May nagtambi tungod ning akong lawak. Tingalig si Piolo ka na. Dili mahimong mabatian ka sa akong anak. Wala lagi to. Tanawa o nahilom na. Hamang dali na pa, dali na. Dali na. Si Daddy. Uy, natural lang mo na ilang gibuhat. Natural lagi na. Pasag din na sila. Pero may pingit sa kasakit si Daddy. Uy, anak manggid na. May mga tao manggid gaganahan og ingon anak nga style. Kana bang pasakit ay style. Kana kit. Kana na. Dili mahimo. Pilo ba? Nausa mo ka? Uy, may pagnutok pa. Pasag din lagi na sila. Nausa mo ka Dili ba? mahimo. Daddy! Ablihin eh! Daddy! Itabang! Aray akong buhok! Ablihin eh! Ablihin po ka, Daddy! Nagtuo ko pagaw sa matakakarang buhay sinis. Uman si mong gibuhat. Kipagpaak na ko. Sige, singgit. Singgit pag-usab. Kung tinikig ka na, ray, imo mahiyaguman. O di ba? Awa. Waka ablihi. Busy nga ni. Lahat namang good ron. Kay kanang pasakitay man na ilang gibuhat good. Sakit ba nga daang lami? Daddy! Nakabati ko nga mipingit ka sa kasakit gikan diha sa imong lawak. Ano siya nahitabo? Sir, wa ko sa ini, sir, ha? Wa ko ilabot din ni, sir. Uwa man may mag-uban din ni, sir. Kada, nag-abot ra baya mi din ni, sir, ha? Ay, problema, anak. Everything is under control. Do, ingon pa bito ko nimo. Awa, nagamit pa gid sila og muscle control. Mao di ay. Kung may tuyo ka, huwag niya na ta magsulti. Tiwason ko na ang akong gibuhat din sa kong lawak.
Kisay mong kauban diya, Daddy? Ha? Nadungog ako ang tingog ni Lola Sidis kanina. Hain siya. Gusto na ko magkita si Lola Sidis. Si Ceres? Kung sumay buhaton ni Ceres, dini suod sa kong lawak. Laing babaeng akong ikauban karon din. But of course, dili mo mahimong makita. Cause you know... Ako, I know. Ako pa. Oh. Kon mao, nada na palayo din ang imong hinigugma, Piolo. Kaya magtiwas pamidiri sa suod sa kwarto sa akong gikauban. Nada na ka na siya din Pero, Nada na siya. Sige na, Clover. pero Daddy, Ali nang gani, no. Ikaw no? Dali ka magbuhat sa tagingon, ana. Gusto kong musing, Tuluan lagi ta ka. Dali. pero dili ko nahapit mabuka ang akong baba o mga mata. Hinay-hinay ng napaong ang akong pananaw. Clover, Ay, oo, lagi. Ikaw ba? Sige, dali na ba? Palugit pag na siya. Uy, ano na lang ipapapi? Demonstratante ka dito sa akong kwarto lagi. Aron nga makasabot ka sa ilang gibuhat diya sa sud. Dali na ba? magsulti tayo niya, son. Kung maumara ko sa kong gibuhat. Don't come to me. Kaya ko na ang muduol ni Bonia. Shit. Dariyot ko babuliyaso. Tulwa pa na ko, ipalak ni Sidis kaganina ang pultar. Ayan na. Nakita ni Piolo ang gibuhat ko sa animal nga Sidis. Oh, Sidis. Oh. Ha. Nagbuyod na siya din sa sawg, kilid sa kong kama. Baya, nag-agas ang dugo sa iyang agtan. Mau ka na'y angay ni mo, Ceres. Hilamtanon ka. Ali na ba? Rupert. Sud na. Dili na ba? Clover, Uyab man ta. Nga dili makamuuban ako sa akong kwarto. Mabdos na magkani ko, di ba? Sige na magud ta buhat anak gud sa una. o kumahinumdum nga may buhatan na. Hala ha? Ay, syempre gi-amnesia ka. Limot magani kag kinsa ka. Ako pa kahimong mahinumduman. Basta ki sa una, kada makabinta ganitang duha ka na natay gayon. Bisan asa ta buhat ini. Kada pislit sidlit. Unsa? Mau gani nga ani na. Hindi mingaw na ba yung kaano ko nimo? Buhatan na to og dungganing bata sa akong tiyan. Sud na kun bidali bi kapuya sa biran mo. Oh. Uy, dali ba sud? Da. Clover, Ay napagsupak. Kay pahinumduman ti ka kun mag-unsa ta sa una. Ari, kupot. ha? Mukupot ko nimo? Kupot ka ni. Aron mahinumdum ka. Gikoptan ako nimo ganina sa diyang gibira ko nimo paingon din sa imong lawak. Pero wa gi ko nahinumduman. Ay, di man to mao. Kamot man to. Pero diri kupot pa. Diri, diri. ha? Asa? Diri pa, ani dapita, oh. Oh. Ang pila ko ng kamot ni mo, be. Sula, eh. Di ba? Ay, samang ka, uy. Iwan na sa giwakli ang akong kamot nga akong gipahikap ni mo ang akong dugan. Oh, yuba. O sama niyo pagkahinumdum kung giunsa na to paghimo og bata. Kung mura kag bakurintihan diha kung muhikap ka nako. Ang pinabi. Sige no, ang pinagani. Ayun ako iwakli ha. Ang pipi. Oo, niya. Kupot nga dang kumot.
Uy, nga kong kamot, Robert. Balak ka. Dili ko ni buhian. Dugin ako nanganda nga mo. Abot tingin kayo na. Oh, dili na ko masagot nga way mahitabo na to. Duha karong adlawon. Di nabuhi ko. Iwakli na sa kunimo. Okay, sige. Dili ka mo kupot ako. Sayon, ana. Ako nalit kupot sa imo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!